Badi, ano man badi? Iba mo matawanan ka tong manunugay og balay? Murag maugid badi. Noy. Piste po ni tigwangay. Pinay! Di magagigan. Ayaw ko sugiti dong. Hindi ko bungol. Kaysa dong. Unsa kay imong gisulti? Namin natay gid ay. Di na masagagi kanay. Bago pa matugilubong ang minatay dong. Tay sa badi. Unsa ra siya? Bungot? Na, yate na ni ron. Wala ka kabantay ana nga. Basin unsa naman nito bago? Turong balaya ba? Dog itong balaya. Unsa nay? Balik ka og sulti ragot. Unsa imong sunugon ba? Noy! Ay! Nay ate. Noy! Dati mong gingon gani ha? Yati kang bungula ka. Ano ha? Purti yung ihayan ako ani. Pabayluar ni sa ako ang kulapo. Badi, di ba nang inahanglan matagkwarta kaya ito ibayad sa itong utang? Oo badi. Ano man de? Ibalo ka sa kong gihuna-kuna badi. Ana, mauna ni ron. Nang kay balo man ka nga, ikaw may nagdala sa mga utok. Aw di ba? Kanang riluan ng tiguang nga bungol ato ng kuhaon para makabayad ta sa itong utang. O ka na, may na ba di? Kinahangan yung kita kwarta ron. Buwa tayo trabaho para makabayad ka sa itong utang. Sama di. Hey! Noy! Di ka na yung rilo nga mahalon nga na. Matay ba di? Mahal yun ka nag-ibrinda. Di ba di? Mura makabayad dito itong utangan ni. Ang sobra, pantagay. Kubugitaan niyo ba di? Hoy! Man ang riluhan oy. Ayaw pag-aligyan dong. Kaya nagdali ko. Magpatuktok ko sa akong baboy. Natay kang tigwang nga ka. Anak ko akuan ng rilo. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko? Noy. Piste po ni tigwang nga eh. Pinay! Ang sanay? 4, 3, 2, 1, action! Badi, di ba? 4, 3, 2, 1, action! Badi, di ba nang inahanglan magkagwarta? Dati bayad at kumata. 5, 4, 3, 2, 1, action! Ako man ang rilukan oy.